mandula na ta. Unya, unsa may pusta na po ni? Gusto ko kanding nga napunta. Unya, asa man yung kanding? Ipakita. Muse, dala Muse. Meow eh. Let's go. Oy, naabot na gyud sila. Tagna ko palagi, ipagandaman yung midiri. Eh, daraman day ni oy. Kamo na pod. Saman, Ribans. Wa mo matagam ang inyong manok na bilin. Kasi tagam chamba ra man totong niagi. Chamba hay chamba. Oh, gani, Ribans gani tagani. Oh, kita ka na jersey na me. Wa ka na ulaw ani. Up and down. Paabuta ko ninyo. Ala ka. Asa kaya to? Usa man tumutakas to? Paminan ako maikyas. Basig nagkuha ra tong kauban aron kulatahon na to dire. Aw, kinsa man diversity. Laka! Naka-jersey po lagi na sila. Ang nakaapan lang, ang duha nagtiniil ra. Pareha pa yung sponsor pre. Daguman tiluring. Ayaw, nagisampok ta nila dire. Unya, unsa may lamang na to pre nga pareha man ta naka-jersey ani. Ayaw kabalaka kay nagdala kog Muse para mo suporta sa tuwa. Asa ang Muse pre? Muse day ha. Maunay Muse. Tik kamayan na pre oy. Stretching pa na. Bro, wala lagi yung kita na ganiya pagbiyahe na to. Naglingkod man kaya ako sa likod. O na, naman na siya sa pinakalikod, natulog. Natulog. Okay, hangover man na gabi. Ay, palahubog din ang bayana na. Aw, sakto ra pod nga magluya kung di ka inom. Oh, sa taman, game na. Tay sa anong nasa imo akong sapatos. Familiar bitaw. Ay, labay man ako ni. Labay na siya. Ay na pangutana dia, nakita na ko na dito. Awara, awa. Oh. Nagmanman ni sa tuwa. Sige ra niya. Sa mandula na ta. Unya, unsa may pusta na po ni? Gusta daw pre. Unsa man yun? Gusto ko kanding nga napunta. Agoy pre, kanding pre. Unya, asa man yung kanding? Ipakita. Pakita day ha. Muse, dala Muse. Atay. Meow eh. Nya kanding na po ninyo ipagawas. Pre, kuang kanding ni Tiyo pre. Nya unsa man ni? Anong panangid? Ako na. Sige. Boss, tara boss. Walang kanding boss. Turo mong kayo bay. Fights ra. Ulat ko ano mong kanding na mo. Excited yung mga kabuang. Muse, sa namang kanding Muse ha. Tekulitit. Relax lang ka, masayaw nga ron dire. O sige. Sige na, unsa man. Wasok na to ni. Sige, hikot dito para di kawa. Dito na. Unya, sugdan na to. Before na to sugdan yung programa, pasayawon sa nato among Muse dire para nami gana. Putik kamay, maluya ta ng istayla. Si pangalan boss? Kamoy pangutan na. Muse, unsay pangalan nimo Muse? Zaira. Saira? Wow! What a wonderful name! Zay! Pwede ka mo sayaw kadyot dari para masugdan na ni ba? Sure, why not? Wow. Okay, game na! Sate, kamu shot! Game! Sumula boss! Pre, ato pula pre. Bantay lang ta, defense ha, defense! Kaya ni pre. Una, first 3 lang ni, kasi makaunag 3 down Pre, na. di ka to ni pangit, daog di makalabanan eh. Pre, come! Come! Bantay lang! Junik! Ay, sakmay ka na! Oh, this one! Mami akong ganahan sa mga lalaki, rubo mo dula. Wow! Nice! Grabe, luwaga sa depensa to eh! Kaya. Sabi, time out sa time out. Time out to! Tawag me! Time out sa! Ah, sige! Alin sa movie. Alisa pre! Taya eh! Nakakait!
Naon sa day mo, anong luya man kayo mo, napildi mo. Alam mo kasi riwa pildi nga, grubo kayo. Grabe manggakos na bunog na gali akong likod no. Ana bunog, alis sabi kay haplasan sa tamo. Gago ka ba? Dari ako sa'yo, grabe sakit kayo. Magaling kang kupal ka. Pre ako sa paadam be kay mag-reaction bikog. Pa, pa mo ha? Oh, kay reaction bikog pre ni saka na. Grabe nang gahi jud ba oh? Diri lang po din, panuhot man ko. Gusto ko ang nota, Nibutod naman ni. Niya okay na mo. Feel ako okay na mi. Tara na, pre. Salamat. Tara na. Game na game. Ipinsa pre! Hold. Grabe init na kayo. Hold sa. Pinsa, pinsa! Swerte! Nice! Drive. Last ball na ta. Akili ako na unsa ba mo? Oh, nasamad na. Di na to ni pagbigyan niya. Madaog sila. Nasamad ko. Ali pre. Taga na to ni Justisya. Pareha sa pre! Unsa gani? Last ball na mo na Unsa gani? So ano ba daw? Wala naman ka magpawag. Wala kay spacing gata Sige, sige. Sige na. Hoy, sas! Yes, daog na jud. Pori ka man. Dawg yun na tong kanding pre. Kuha ang kanding. Akin ka ngayon, kanding. Kilawin jud ning kanding ron. Mios, tara. Tara na, tuwa na ng kanding. Wa jud nagbayad ang ipakita. Wala. Tara. Atay, ay nadali jud. Gusto ka ikaw mo dala, dili. Impas yun ang tiyo ni pre. Yan, dili sa amin. Bye-bye.